Maayong adlaw kanimo. Ang mensahe karon nga imong madunggan, mensahe kini sa tinuod nga pagsimba part 3. Sa Juan kapitulo 4 bersikulo 24 mao kini ang mabasa sa Binisaya o Cebuano nga pagkahubad. Ang Diyos Espiritu ug sila nga mga magasimba kaniya kinahanglan magasimba kaniya sa Espiritu ug sa kamatuoran. Ang Diyos gusto sa tanan gayud nga mga tao nga makahibalo nga ang pagsimba nga gusto niya nga himuon sa mga tao kanang pagsimba nga uyon o tukma sa gusto niya. Sa katapusan nga pulong sa maong bersikulo, kamatuoran na ay daghan nga mga magwawali karon nga atong madunggan bisan sa YouTube channels sa nagalain pa nga mga paagi nga ang pulong sa Diyos nga mao ang Biblia gigamit nila ingon nga nagtudlo sila sa kamatuoran. Pero ang bugtong makahukom nga naa sila sa kamatuoran, ang Juan kapitulo 7 bersikulo 17, diha maila ang ilang pagtudlo kung tukma ba sa gusto sa Ginoo sumala sa tinuod nga Biblia. Kung duna gani kay madunggan nga magwawali nagsangyaw gamit ang Biblia nga sukwahi sa imong madunggan ron 100% dili na iya sa Ginoo. Ang kamatuoran nga naa sa katapusan nga pulong sa maong bersikulo mao'y pinaka-importante nga mahimong mauna unta nga may baluan sa tao. Nganong nigamit kog unta tungod kay ang mga madunggan sa mga tao kung wala sila makahibalo nga kana dili kamatuoran na para kanila samtang sila magapaminaw. Mabitaw nga kinahanglan gyud nga mauna ang kamatuoran nga mahibaw-an sa tao. Kay kung mauna ang kamatuoran nga mahibaw-an sa tao nga gusto sa Dios, sayon na lang sa maong tao ang pag-ila sa sayop nga pagtulunan. Kung ang sayop nga pagtulunan nga maoy mauna nga mahibaw-an sa maong tao, grabe ka delikado. Kung dili mahibalo na nga tao nga iyang nadunggan nga kamatuoran nga sayop di ay magpabili na nga kamatuoran para kaniya hangtod nga makasabot siya, hangtod nga ang balaan nga espiritu moable siyang unahunag sa labutan nga ang iyang nadunggan
nga kamatuoran kunuhay sayop di ay. Sa tupa ang kamatuoran kinahanglan gyud nga masabtan pag-ay sa tao kay naay word nga kinahanglan nga naa sa maong bersikulo. Kinahanglan nga ang tao nga magasimba ngadto sa Dios makahibalo nga ang iyang pagsimba ngadto sa Dios nga naa diha ang maong tao sa kamatuoran. Kay kun ang sayop nga pagtulunan maoy nag-una sa maong tao nga nadunggan niya, tapos ang maong tao nga nakadungog wa makahibalo nga sayop ang iyang nadunggan, kamatuoran na para kaniya. Mao ni nga mensahe ako gining pasabot karon kanimo nga naminaw ug sunda kini sa paminaw para masabtan gyud nimo ang gusto sa Dios sa tao, nga ang tao nga magasimba ngadto sa iyaha kinahanglan magasimba kaniya diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Pero una ko mo padayon, ako kang pahibawon nga ang Diyos nga nagbuhat sa tao, nga ang tao nga iyang gibuhat adunay tulo ka parte. Ang tao adunay espiritu, ang tao adunay kalag, ang tao adunay lawas. Unang Tesalonica 5:23. Ang espiritu mobalik na sa Dios kaysa Dios na gikan. Ang lawas mobalik na sa yuta kaysa yuta na gikan. Ang kalag asa paingon. Duha ang pwedeng mapadulngan sa kalag. Kung ang kalag dili born again, inferno ang iyang mapadulngan. Kung ang kalag born again, langit ang iyang mapadulungan. O gusto ang Diyos nga mahibalo ikaw nga ang kalag nimo labaw pagbili sa kantidad sa kalibutan ug maon na ang nagkinahanglan nga luwason. Mauna ang nagkinahanglan ug manluluwas. Ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo didto sa krus sa Kalbaryo para sa tanan nga mga tao. Pero efektibo lang to nga kamatayon sa tanan nga mga pinili ng daan sa Dios nga gusto niya nga pasudlon sa langit. Ug efektibo lang to nga kamatayon ni Ginoong Jesucristo para ni adtong gihimo sa balan nga espiritu nga born again. O para lang usab kadto sa umaabot nga himuon sa balan nga espiritu nga maborn again. Kay ang tanan nga mga pinili ng daan sa Dios, imposible ka ayo nga dili sila himuon sa balan nga espiritu nga born again. Kay ang tao makahibalo siya sa saktong pagkahibalo nga kamatuoran sumala sa pulong sa Dios nga pinili na diay siyang daan sa Dios sa wala pa himua sa Dios ang kalibutan nga gipuy-an sa maong tao ang makahimo ni ana ang balang nga espiritura ug diha sa panahon sa pagdawat sa maong tao kang Ginoong Jesucristo ug diha na ang panahon nga pwede na siyang pa hibaluon. Og kini nga kamatuoran nga akong gipahayag karon kanimo, balikon ko sunda ni sa pagpaminaw. Ang kalag mao ang tinuod nga pagkatao.
Ang tao nga gibuhat sa Dios sa wala pa ang sala ni sulod sa kalibutan, ang pagtan-aw sa Dios sa tao, anak niya tanan. Mga buhat 17:29. Pero sa panahon nga ang sala ni sulod na sa kalibutan, ang pagtan-aw sa Dios sa tao nga iyang binuhat na himunang anak sa Yawa. Juan 8:44. Og dili na pwedeng ikareklamo, og dili pwedeng masayop ang Dios nga ang tao iyang ginganlan og mga anak sa Yawa, kay siya Dios og siya ang kamatuoran. Og ang tao niini nga panahon nga ang pagtan-aw sa Dios na himong anak sa Yawa, mauna nga ang tao nagkinahanglan nga makahibalo sa kamatuoran nga siya nagkinahanglan og manluluwas nga mao si Ginoong Jesucristo, nagkinahanglan ang maong tao og pagkamataro nga mao si Ginoong Jesucristo, pahibaloon siya nga doon na po'y paghukom nga umaabot nga grabe ka delikado, o gusto ang Diyos nga ang tao makarealize sa iyang kaugalingon nga siya usa ka taong makasasala og nagkinahanglan og maluluwas, kay kung dili siya maghibalo ni ana 100%, kung dili niya ma-meet, ma-personal nga manluluwas si Ginoong Jesucristo sa trabaho sa Espiritu Santo, kung moabot ang lawas nun nga kamatayon sa mga tao, ang iyang kalag 100% inferno. Dili ako ang nagsulti niya na, kung dili ang Diyos nga nagsulti sa iyang nga pulong nga naa sa tinuod nga Biblia. Sa panahon nga ang tao ma-born again, mauna ang panahon nga gusto sa Diyos nga mahibaluan sa tao, kay ang sugo sa Diyos sa Juan 4:24 sa pagsimba sa tao ngadto sa iyaha, sugo lamang na sa Diyos para ngadto sa mga born again na. Ang libro sa Juan in general nga pagkaistorya, libro kana o sulat kana para sa mga born again. Why labot ang dili pa mga born again? Ang gisultian ni ana sa Dios na mao si Ginoong Jesucristo, ang mga tao nga iyang gisultihan mga born again na, mga anak nga sa Dios pagbalik, mga Kristohanon na nga tinuod. Mao ni ibutang sa imong pagpaminaw nga duha ka klase ang tao dinhi ni ining kalibutan na kung siya nga Diyos ang pasultihon. Tao nga anak sa Yawa o tao nga anak sa Diyos. Ang pagsimba ngadto sa Diyos, sugo na niya para lamang ni adtong mga nahimo ng born again, nahimo ng anak sa Diyos pagbalik. O ni adtong mga tao nga dili pa mga born again, dili pa mga anak sa Diyos o mga anak sa Yawa, dili mo sugo ang Ginoo niadto. Ang gusto sa Ginoo sa ilang mga kinabuhi,
nga dawaton ang iyang anak nga bugtong nga mao si Ginoong Jesucristo para sila nga anak sa yawa sa pagtanaw sa Dios mahimong anak sa Dios pag balik. Tito 3:5 trabaho na sa Espiritu Santo og siya nga Dios Amahan kung mahitabo ang maong anak sa yawa nga modawat sa atong Ginoong Jesucristo ingon nga iyang Ginoo maluluwa sa iyang nga kinabuhi pinaagi sa pagtuo nga gikan nga pagtuo sa balaan nga espiritu tawgon siya sa Dios Amahan nga usa sa iyang mga anak. Og ang mga born again lamang ang mga pinili ng daan sa Diyos Amahan na gusto niyang pasudlon sa langit mao lamang ang gisugo sa maong bersikulo. Pero subo lang kay pamalandongon nga kadaghanan sa mga tao karon sa atong palibot na nagsimba sa Diyos. Pero kadaghanan sa mga nagsimba sa Diyos wala diha sa kamatuoran. Kung gusto ka nga ang imong pagsimba ngadto sa Dios maanaa sa kamatuoran kinahanglan nga dawaton nimo si Ginoong Jesucristo ingon nga imong Ginoo maluluwa sa imong kinabuhi personal dili head knowledge pwede kang mag-una sa pagkahibalo pero ang personal nga kasinatian nimo kung wala pa nimo ma-personal nga nasinatian si Ginoong Jesucristo mao na ang pagdawat sa yaha ingon nga imong Ginoo maluluwa sa imong nga kinabuhi. Giyahan ko ikaw sa pagdawat para ka maborn again sa makanako para nga ang imong pagsimba matukma sa gusto sa Diyos sumala sa iyang nga pulong kay ang gisugo sa Diyos sa pagsimba ngadto kaniya mga tao na nga mga born again mga tao na nga umaabot nga mga maborn again apil anak nga sugo. Ang maong sugo sa Juan 4:24 balikon ko para lamang sa mga born again para lamang sa mga tao nga nahimong anak sa Diyos pagbalik og ang makahimo ni anak ang balaan nga espiritu ra. Tito 3:5 ngano nga ang balaan espiritu ra ang makahimo ni anak tungod kay sa ikaduhang Korinto 4:4 ang Diyos nga mao ang yawa ni ini nga kalibutan nagbuta sa unang-hunag sa labutan sa tao para dili makasabot siya sa iyang mapaminawan nga kamatuoran. Mauna nga kami nga born again, ako nga born again nagampo ko sa Diyos nga Ginoo. Diyos Amahan. Nga sa panahon nga dunay tao o mga tao nga magapaminaw sa YouTube channels nga makapaminaw ni ini nga mensahe ablihi gid Ginoo ang ilang hunahunag sa labutan nga makasabot gayud sila sa kamatuoran nga tukma gid sa imong gusto. Maunay pag-ampo unod sa pag-ampo sa mga born again sa mga kanako. Mao na ang balang espiritu mo trabaho mo abli. Ngano ang balang espiritu ra mao ang mo abli? Kay sira ang Diyos nga pwedeng makaabli sa unang sa labutan sa tao kay ang yawa nga nagbuta gamhanan usab. Unang Korinto 2:14 ang tao sumala ana nga bersikulo kung makadungog na nga maong tao sa pulong sa Dios mahitungod sa kamatuoran ang iyang madunggan pwede niyang masabtan pero ang iyang nasabtan iyang gikonsider nga kabuangan lang para kaniya. Wa ko magsalig sa pagkamaayo nga mopasabot sa pulong sa Ginoo. Wa ni kapuslanan. Ako ning i-consider gawas kun ang balang espiritu mo abli sa unahuna sa labutan sa tao. Kay ang ablihan sa balang espiritu ang hunahuna ug sa labutan sa tao
kadto lamang ang mga pinili ng daan sa Dios. Ang mga born again sama kanako taas na og panahon nga ilang gigahin ngadto sa Dios sa pakigistorya. Nga Ginoo ang mga magapaminaw sa imo nga mensahe nga makasabot lang gyud. Kung mapamalandungan ninimo pag-ayo nga mensahe, kuna-kuna ang pag-ayo ang imong kalag, labaw pagbili sa kantidad sa kalibutan. Gusto ang Dios ni anang kalag nimo. Kung wala pa nimo madawat si Ginoo sa Kristo personal sa imong kinabuhi, gusto siya nga Dios nga anak kanya pagbalik. Giyahan ka nako sa pag-ampo pakigistorya sa atong Ginoo sa Kristo para ka mahimong born again sama kanako. Si Ginoo sa Kristo nag-ingon, duha o kung tulo nga magakatigo maghiskot sa akong ngalan, ana ako sa ilang taliwala. Niingon pa gid siya nga ako nagatindog ug nagatuktok sa pultahan sa inyo nga kasing-kasing kung dunay magapatalingog sa akong tingog o mopasulod ka nako, mosulod ako. Pinadayan 3:20. Dili layo siya nga dawaton ug ako ning ipabati kanimo pagdawat pagigistorya sa atong Ginoo sa Kristo. Ginoong Hesus, gikinahanglan ko ikaw. Ako nagaabli sa pultakan sa akong kasing-kasing ug kinabuhi ug dawaton ko ikaw ingon nga akong Ginoo og manluluwas. Sulod ka karon kanako Ginoong Hesus sa ako nga kinabuhi ug salamat sa imo nga saad nga mosulod ikaw kung ikaw pasudlon. Salamat nga ani ka na sa sulod sa ako nga kinabuhi. Salamat sa imo nga pagpasaylo sa akong mga sala o pag hatag mo karon kanako sa kinabuhi nga walay katapusan. Salamat nga ako born again na karon. Salamat nga ang akong pagka anak sa yawa sa pagtanaw sa Dios kanako gihimo na nimo karon pinagi sa imo nga Espiritu Santo nga naanak na ako sa Dios pagbalik. Himo ako nga tao, Ginoong Hesus, sumala sa imong gusto. Amen. Kung ikaw wala ka pa nakadawat sa atong Ginoong Kristo, ingon nga imong Ginoog maluluwas sa imong kinabuhi, sunda ka to ang mong pagampo. Og ayaw kalimti ang pizza ug tuig, kanus-an nimo siya gidawat. Kung ikaw nakadawat na sa atong Ginoong Kristo, personal sa imong kinabuhi, nga imong gituhuan, tapos di ka maka-point out, kanus-a ang mga tuig o pizza, kanus-a nimo nadawat si Ginoong Kristo, pwede nimo siya dawaton pag-utro sa pagsiguro. Kaya ang pagdawat sa atong Ginoong Kristo sa pagsiguro, dili sayo. Kinsa may dili gusto nga malangit. Gusto ang Dios nga ang tao makasiguro nga maanak siya pagbalik ang maong tao. Kung ikaw born again nga tinuod para kanimo, kung wala ka pa nakasubscribe ni ini nga channel, subscribe ni ini. Kay kini nga mensahe nga imong nadunggan, nagatuo ko nga magamit nimo kini sa pagpasabot ngadto sa nanginahanglan, labi na sa imong mga suod nga mga mahal sa kinabuhi. Kay ang imong tumong ug ang akong tumong 100% ka akong gituan, tumong na nga gikan sa Dios nga dili siya gusto nga dunay usa nga maimperno. Gusto siya nga Dios nga ang tanan makaibalo nga ang iyang pinili tagalangit ng daan. Balik-balikan ni sa pagpaminaw kini nga mensahe para masabtan gid nimo ang unod sa maong mensahe nga imong nadunggan karon. Daghang salamat.